Daghan kanato ang dali ra ma-conscious kun kita adunay pimples sa atong mga nawong. Kini gumikan kay ang una gayud nga mapansin isang atong face. Ug kabalo ba mo nga ang glutathione makatabang sa pimples? Ang glutathione makatabang sa pagmenos sa atong mga minor skin imperfections sama sa pimples, blackheads ug whiteheads. Ug makatabang pa kini alang sa mas brighter complexion ug mupatas pa kini sa uneven skin tone. Ug ang glutathione anaa sa Celebrity Beauty Soap, ang sabon sa Sced Marketing nga nakapamatuod sa mas nindot nga pamanit. Celebrity Beauty Soap with glutathione and papaya extract.